So guys, naami karon sa Argao. Ay ko. Ay daw G. Giro, giro ani mugo. Giro, ya, giro ani mugo. Ni Kyle, Loki na kay ni si Kyle. Ini ni. Kita ka na way up bisa-gusa. Hindi ko ni kable ba? Fingerprint na na. Dila na kablihan niya lang. Ang ligid, mahal na yung ligidan ni bro. Sa Lamborghini niya, kani kay sa Mustang. Guys, we're going to the pool. Yeah. Yeah. So dili lang sa mi diri mag-swim kay di mi ganan transform as a mermaid. Yeah, mermaid jud bitaw mi dili na mi musaba nga. Mermaid mi basta. Kamo dili mo musaba Yeah. ni laro na kay. Oh, okay. Ang pagsaba nila nga mermaid. Na sila diri. So pwede lang ko mo touch guys, di lang ko mo transform like example Yeah. nga nila. Yeah. Let's go! Hey! One day karon kanang birthday ni sa uyab ni Kinsa? ni Justraw. Yeah. Ginagawa mo. Mga pop DJ guys. Mga mermaid, mga ka-mermaid. Guys, Justraw. Why you know me? Only. Kaya iba pa. Guys, nara jud bitaw ang tag-iya sa balay. Nabiya si Ha? birthday ba? Oo nga naman. Happy birthday na na. Happy birthday. 18. Kailangan Guns N' Roses. Iyan the strap. Unsa imong ganahan? Imitate. Sige tagkuyog unya walay padung. Sa ako Ninang ayaw na lang, ayaw na lang. Ayaw na lang. Si Ah, Happy birthday. Pero mo ni great ba tayo mo mo niya? Knock knock, knock knock. Who's there? Arga. Argo who? Gigi, knock. Dali na kaysa. Knock. Knock knock. Who's there? Argo. Arga. Argo. Abang Okay, bye. Bye-bye na eh. Bye-bye. Asa sila? Bilang mo na. di na dire sa akin green. Bali baka trick. Bali ya, tricks Guys. Wow, ano siya? Dali, nami 2 bedrooms here. Di ka kumuli yun niya biya. Bantay, oy, di ka uli. Wali ay. Tay. Butol lang, butol mo. Matan mo puno nakaglamok. Master Sa bedroom. bedroom. Wala bedroom eh. Yo boy. Kuya ko siya bedroom. Parang pa sa kita. Kaya nag-date ni mama agad niya. Oo pa. Tayo. Anito sa kong bedroom 2. Sa Wednesday direct matug. Direct ko. Kinap. Ay, joke. Tama na siya. Cheers. Uy, yan naman Ulo siya. ko da. Direct ko bedroom 3 sa ano. Mauli mo wala. Na dire akong kuan guys. Kani dire tibok brief ni na dire. Daw nande do ko brief na ko. Niruli ako man pero niruli. Ali, bali na lang to. Di mo kana skate. Ano, joke yun kasi. Skate ko muna. Na may wifi na, na-glow. Ay kuan kanang ipataod na ko ron. Nagpataod ko ron 5 year. Na, atuta nila na nasa ko na. Are, Ay, chill lang pa sila ay dito. dire kay nang mga kanang animal sa dagat. Yeah, this is the exotic creatures, the carsonis. Geigo! Lagi on. Uyab-uyab. Ala. Kuan nam ni bro kanang channel National Geographic.
Wala siya ang perfect example sa kuan. Kaling gusto wala. Single, double, ah. Okay na kami, Lia. Pamilya! Uy, grabe! Later that night. She can get a taste, taste, taste. She can get a taste, taste, taste. But it didn't say. Start saying like Mary Kate. Taste, taste. She can get a taste, taste, taste. Let you get a taste. Choke, check like Nike. Me not icy, that's unlike me. And she gon' shoot me like a lick. And I feel like Gucci with the ice cream. And my group with the 15 got the Maybelline. I'm the black JB, the way these brick green. Mix green. Ginawa. 5 hours later. Yeah, kanta lang. Hey guys! Yo, what's up bro? Karon na namin sa car ni Carl, Abel, Roger, and RK. Pinaka-choy. Chilling guapo pero chuy ne. Chilling guapo pero chuy ne. Pinaka-gwapo. Pinaka-choy. Mullet boy. So guys, mo to na si Camila. Si Camila. Tara din sa iyo. Chilling guapo pero chuy ne. Chilling guapo pero chuy ne. So guys, tabot din. So, tabot sa jam. So good vlog shoot sa for you. Let's go, RK. What's up? Yeah. Yeah. Duko gapon na lang video na di ay. Hi. Nice. Dali ako mga duwa ka manager dito. Range na ha. Days pa. Rape ka. Yes sir. RK. Good job RK. You good bro? Hey. Good shot. Let's go. Yo mga shot. Behind the scenes nila with my bro Clark right now. Yo, what's up bro? Kamu lang, kanta-kanta lang, Brad. 1, 2, 3, go! RK! Let's go! Oh. Yeah. All night, singing my picture costa all night. Yeah. Pwede yun bro, so sabay ba, ano? All day. Ako may heart na hindi mo mga my day. Hey. Hey, Derek! Mura dyan ko gipo sila pagsaluhan. Ay, ikaw ra dyan ako awa na ilain pa. Look back and see the stars. Nakuha on bisag maabot pa Mars. Akong ex, dili tarong na ako'y gahom. Picture. Ah! Ako sa chest kay ikaw akong pangalan, sukat pa sa una. Ikaw ang pangitahon, inigabli sa mata. Ikaw ang ipahamon sa aking mga barkada. Nabinatsyot kay mama, bisakin sa pag... Sa kadugan yung nasaag sa... Ay, tayo, wala ko ikaw na. Okay bro. It's okay. Ganahan mo, reveal ka to. Let's go bro.
bro. Sige na. Ayo. Direk, pati ang lens. Tingnan mo direct, nanindot kita adventure direct. Oh, nindot Ay, kay sa kaya vlog, sa buwan, sa masing gara masing. Wala bati man kay transport. Sa doon, kunuhan ang lakaw, may ba? Magpitin mo ata. Magpitin na, Okay, so behind the scene. Wala siya. Stay tuned guys. Kini sila kay... Labang. Gigi. 1, 2, 3. 1, 2. Hulo, wait ka. Si Kyle Gazado, si Clarky. Dutang may maganaan na. Wala to na naman good. Ahem. Okay nya. Tumagan ganing. Hi, direct. 1 go. Player sa Chicago. Okay. 1 Go. So hi guys, narito ko yung nung guwapa akong igagaw dahil. So let's go. So, diba, Pinay ra siya, sobrang fine. When the scenes. So behind the scenes. Vacation, new life. Hey, so guys, happy na Jimmy moment sa video ko. Asa naman si Paminaw na ako nga Magayot kayo tayong duha Hindi na ko matingala nga Mahulog ko sa imo ba Siguro ko na-legend sa Mura kong nakadawat at nagkangaga siya Hindi na ko sayangin na Pero isaw na ko para maimuha Ako nga Magayot kayo tayong duha Hindi na ko matingala nga Mahulog ko sa imo ba Mura nung nakadawat nagkanaga siya Piling ako saya mo na Pero pulsaw na ko para